So sa kaap. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Agat madatampo digda singan nga Jelen. Ay, congrats, anak. Thanks, ma. Congrats, day. Salamat, kuya. May gani kay nakatambong pagid ko sa imong graduation. Ha? Nga naman, asam di ka, kuya? Mularga na nas Manila imong kuya, day. Na may gi-offer nga trabaho inyong tiyo dito. Ay, mao ba? Ay kabala ka. Maulit ako diri dayon. Huwaton ti ka, kuya. Ay, salamat. Last bit lagi hapon ta. Mao lagi. Lainan ra bagyo ko nga way kaila inig eskwela, uy. Girl, nakakita ka sa sana to ka classmate? Kato gwapo ba? Ha? Uwa ko makabantay. Trobi sa tao eh. Ay, tura. Gwapo bitaw, no? Oo, nindot ko. Magkauyab mo, no? Niyabag ka? Ikaw rin may nagunahon na anak. Bitaw, seryoso ko. Nahibaw kang wa pa na sa kung hunahuna ang mag-uyab-uyab. Og dili sana mupunit og sama na ako, eh. Ay, wata kayo ba? I-answer sa Facebook, girl. Suwaye lang. Bahala ka, basta kay dili ko. Or, di sa salami account lang ni mo kamo chat. Ay, ambot ni mo. Oh, imo ng phone? Imo, oy. Abi. Ako silent. Ako na lang. Ay, ako na lang. Kaya mawa ka sa mong focus. Okay. Kinsa man ni nag-chat? Clifford? Kinsa man ni? Time pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ano nakita niya? Time pa, be. Murag nahibaw na kog kinsay nag-add og nag-chat niya. Ako na nilihok, kailan ngayon magkaka. Yabag man ka, uy. Basig magtuos siya nga una-unahon kay kung. Ay, sakti lang good. Ang importante nga nilihok ka. O usap pa, dami account naman sa lang atong gigamit good. Bisan na. Ala, tay, di tanong sa nalili natin, tay. Ayaw paglingi, dahi. Ayaw ganong lingi, ha? Kanong kulbaan mang ka, nga wa man sa kahibaw nga, ikaw ang ni-chat niya. Oh, oh, day no. Gilaay man ko, eh. Naa naman sa day ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat, unya dili na mo reply. Sige, good. Kalingawan din ako reply, be. Recorded by Radio Mo TV. Mao ba? Nagsige na mag-chat ni Clifford. Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, wapad bitaw siya makailan ako. Unya, wa siya mag-video call or audio call man lang. Wa man. Wa sa ko'y plano, no? Dami account rabi niya akong gamit. Masakpan ko. Ay noon, sad. Nalasige, padayunan na. Ngayon na diha, magkailhanay na mo. Nag-chat na sa si Clifford. Dili ni mo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. Dili sa akong reply niya. Uy, reply niyo, uy.
kay bagon sa una ko pag-reply. Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangita na sa kasi iyang chat, ha? Oo. Oo. Kanya, magpakahoy lang kaniya. O di tayo, oy. Kamu na ba ipares sa project na to? Ha? Ikaw di ay, ngano dili man kita Paris? Si mama mo yung nagbuot, be. Ay, Jeline. Oh. Okay ra mo kung saan mo ta magbuhat sa project? Sige. May kuwang na to, Clifford? Huy, nagsige kag tanaw si mong phone. Unsa man nakagipaabot? Ugma na lang nato tiwason. Nakoy gipaabot. Lain na dayaning padung ta manguyab pero dili ta replyan. Padung na siya manguyab na ko. Pero okay ra. Tiwaso lang na turo na ato project. Sige. Nagkilti magyud ko ani, uy. Nagsige og paabot si Clifford sa reply. Wa siya kay bawo nga ako riyang ka-chat. Pila ka adlaw na nga. Wa ko makareply niya. Nauli lagi ka. Si Kuya Marco, nauli. Day. Sa mo gawin nga sige kagakos. Gimingaw man ko nimo bi. Ayaw pagbuot. Pastilan na gidaning manghura. Ibingaw sa ko nimo, day. Dali nak, kaon sa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe. Pila ka adlaw na pod nga. Wa na mo chat si Clifford nako. Day. Inas mama ha nga mulakaw ko niya. Maligo sa ko. Okay, Kuya. Kinahanglan na nakonsultihan si Clifford sa tinuod. Ako siyang tawagan. Oh. Tingnan pa. Kagkit sa parang phone ang niring. Kuya, imo... Tingnan pa. Ganun ako maning gamay account ang nikawas. Pagmuna ko. Ano na man sa phone ni Kuya Marco ang account ni Clifford? Lagday, nautan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook. Unsa? So, kinsa dito imong giad nga naong man sa ni Clifford ang naa dito. Og ngano ako man kuya may nagdasa maong account. May pagutan na imong kuya, day. Nagbuhat ko dami account og nakita na ako na nga. Og mayo magitsura ba ta? Maong akong gigamit. Og mo to. Naini-add og ni chat na ako nga Lizel ang pangan. Kuya, ako man si Lizel. Unsa? Dami account na pud ni nako. Og dugay na nin akong gibuhat. Maong daghan na pud ko og friends nga wa ko makaila. Ay kahanggaw ko di ay. Padung na ba unta ko mutugan sa tinuod kung sikinsa ko? Ako sad unta, butugan na sad unta ko. Abi na ko Ay. makatugan ako ni Clifford sa tinuod da. Aw, tugani. Kalain ka no? Sultihin siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, sa atong mga chat. Nagkagusto sa good kaniya sa personal, di ba? Kuya. Kanya, ba't pa may gipaabot ni mo? Lain na dayaning padung ta manguyab pero dili ta replyan. Kung ako palang untay ang gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko sa tinuod. Pero dahil na sila ang nagustuhan. So? So, ingon ani na lang kit ni. Itago na lang yun ako ang akong gibati para niya. Jillian! Sa
Sakit na naon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero dinira gid ay mi kuto ba? Og wa sa gyud ko'y kaisog nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalang kaagi ni Jillian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanagulahan, itatago na lang. Agi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Canas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti pagminaw, kinasing-kasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagkamina. Ano ba daw sa iyang kaagi ka doon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lama Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Nick. Bay! Bay! Asa ka? Negos bay! Day of man ako. Sakto. Kita ta. Kalayla tikas kong uyab. Ha? Uy, naan di ko uyab? Oo, someday. Sige. Asa man? Balik, si Olive. Babe, si Nick. Akong best friend. Kagwapa niya. Hi. Nice to meet you, Nick. Nice to meet you too, Olive. Sigurado gyud ko nga magkasinabot mo kay pariha mamigbatasan ni Nick, babe. Mao ba? Pero mas buotan ko kaysa ni Aaron. Sige na. Mag-order na ta. Hi. Nice to meet you, Nick. Yan hindi magkamawasok una-una, Olive. Ang naman siguro ka, Nick. Best friend niyo mo? Ang uya ba daw? Di ka pwedeng makagusto niya. Nihudom lagi ka? Sultihir ko tinuod, Nick. O sa may problema ni mo? Ha? Nga naman. Ganina ra ko nakabantay ni mo nga muragwa kasi mong kaugalingon. Laom kay kagihon na. Kung na ako isulti, dugay kay ka makatubag. Kapila pa na ako balik-balikon. Kuhan, gidaw ka lang ko, Han. Wa ko makatug dahil gabi igot. Kung mauna, manglahos na sa motel. Nahibaw kog unsay buhaton aron makatug ka. Ha? Ay, kapuyag pagkaroon ingnon eh. Pero kinahanglan akong sabayan si Lilian. Kung gusto kong nindot nga kinabuhi. Nahibaw ko nga kuwaon niya na ako ang akong negosyo kung makigbuwag ko niya.
Bay, say tanaw ni mo ning sing-sing. Nindot siya, bay. Ah, tempa. Ay, kung ina nga... Mag-propose na ko ni Uli, bay. Oh, ha? Plano na ko nga i-surprise sa ugma. Bangi og sit up, ha? Ah, sige. Will you marry me? Yes, Aaron. Woo! Congrats! Paita. Ganun sa kadaghang babae. Si Olive pa man. Wabad yung ko'y kasultihan kay... Si Aaron lang akong kasultihan sa tanan. O kinahanglan kong magpakaroon ingnon. Ug maayo. Basahan na siya sa akong atabangan. Kay... Nakailalaki siya na ako. Unsa may naani mo, Olive. Nganong na in love mo ko nimo. Recorded by Radio Mo TV. Bay, may balita ko nimo. Unsa man na bay? Ularga ko. Ha? Mularga ka? Ano sa man? Kuan, sunod buwan ang ako schedule. Kinahanglan sad nga magtigom ko para sa among future ni Oliva. Oh, mau ba? Kini, bay, ikaw na akong bilan ni Oliva. Dako kay kog salig nimo. Ha? Oh, sige bay. Ay kabala ka. Ako'y bahala. Oh, amping mo din ha. Ikaw, sad, pag-amping. I love you. I love you too. Bay, sige na kay... Ma-check in para ba ka? Ambing dito. Sige, bay. Palihog lang ko og hatod ni Olive sa ila, ha? Nick, di ba naamang kay negosyo nga mang-print mo og mga jersey? Oh, na. Ano lang ko pabuhat ni mo, B, para sa among company ba? Hatagi ko si mong number, B. Sige. Sir, okay nang order ni Ma'am Olive. I-deliver ni na mo. Ako na lang i-deliver na. Okay, sir. Ikaw pa manggi nangunay og hatod, uy. Aron nga sigurado nga mahatod yun. Kasaba niya kung aron kung di mahatod imong order. Masuko ka to? Mura man ganito wa ni paki. Ha? Uy, nga naman. Tagsa na lang kayong mo kontak. Usahay, makainom pagyud kon manawag. Ambot lang ko na pabakay kasal nga mahitabuan ni inig uli niya. Olive. Basinog na siya bugat nga rason. Ambot lang niya. Nick, pwede unya na lang ka mulakaw. Nagkinahanglan gyud ko kauban karon. Mag-movie marathon ta. Ha? Sige. Nakatulog yung days Olive sa akong buktan. Bawa ko nga. Di na magbinuwa si Aaron. Swerte na kay siya mo. Bugo na kay siya kung magbinuang pa siya mo. Patay. Si Lilian. Hello? Unsa man? Mugawas ka? Or ako may musong diya sa sud? Ngano nakabuhat man ka na ko, Aninik? Human sa tanan akong gibuhat ni mo, nanghita pagit kaglaing babay. Lilian, nasayop ka. Amiga na to na ako. Mao ba?
Kung imong amigo ka, mo'y makakita ninyo ganina. Tanaw ni mo. Inamigo ra tong inyong gibuhat. Yun saan mo pagkaibaw? Na ako'y mga matanik. Mao ayaw gyud pagbinuang nako kung dili kag gusto nga isumbong ti kasi imong amigo. Lilian, Likay itong bayhana. Nakasabot ka. unsa may angay na kong buhaton. Karon nga nagkasuod na yun noon mini Olive. Kinahanglan kong mulikay niya. Aron dili mo sumbong si Lilian ni Aaron. Garon sab, di mawa ang tanan nga na anak ko ron. Ug kung mulikay sa ko, mawa si Olive. Pero magpabili na nga akong negosyo. Di ako gustong magkalisod og balik. Oh. Hello, Olive? Nick, buwag namin ni Aaron. Utsa? Nagkinahanglan kayo kunin mo karon. Pare ako sa bahay, please. Olive, sorry. Pero, dili mayo nga ako mo'y tawagan ni mo. Ilabi na karon nga buwag na kamo sa akong amigo. I love you, Nick. Olive, Pero nakasabot ko. I love you too, Olive. Pero kinahanglan tang magpalayo sa usag-usa. Importante para na ako nga mong friendship ni Aram. Pasaylo ako. Ikaw ay dumating. Dako kay salig na ko ang akong amigo. O di ko gustong muguba, anak. Mao mas gipili na kong buhian si Olive. O mupadayon ko sa gabi kauban ni Lilian. Di nilang kutob. Ug ang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Reported by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Nick nga taga Lama Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nakalahan kung malaya lang ako. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain ug upos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Clara. Clara. Mick, seryoso ka? Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab good. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam ko mapaabot kung karon sa ka andam, Clara.
Ang pangutana diha, kay kung kanus ka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanes Mick. Anugon kayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinuod ka? Disugot ako nimo, Clara. oh, Mick. Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay ra. Nakasabat ako. Di tagapugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Niya, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko panagsa. Lugaya na natang walang tito, eh. Lagi ka ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulor ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga, naabot ko ng trabaho, Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Muna lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako Mika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede. Troy. Yes. Yes, please. Recorded by Radio Mo TV. Okay ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, huwag mo kayo masuko. Masig, na kayo uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Inoon. Ginoo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit. Magpiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwedeng mabdos. Unsa? Nganong dili man? Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwedeng nga magkita ang sitwasyon, ha? Troy! Tilaw-tilaw rin yun itong iya. Hayop siya. Karoon nga niresulta na ni. Pasagdan na lang ko niya. Unsaon man din ako kung kibaptos. Dili pa di mahibaw si Mick na nabaptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to? O, Mick. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsalig na ka, Clara. Mick, I love you. I love you.
Unsa? Mabdos ka? O, Mick, Dali agad. nga naman, nagduda ka? Why? Nga ko taon. Nalipay mga nainuon ko kay naanabi ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang ginanato ka. Pasaylo ako, Mick. Clara, magpakasama ta. Samtang wa pa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you. Salamat! Grabe ha, girl, no? Natago man mo pila ka tuig ang inyong anak ni Troy. Shuy, hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naangka ni makatungog ni mo na. O niya, wag kita no mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Mick, tay. Nasayop lagi ko ato higayon, ha? Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may boses tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na mo matago hangtod sa hangtod. Mong ako pa nimo. Sultihin na lang kitsis tinuod. Day, Naibaw mo ko. unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Ug na-confirm na ko. Ang imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa maka magsulti. Kay napamahal sa dakong bata. Ug mahal sakit ka, Clara. Mick, pasaylo ako. Nasayop lagi ko atong higayon na. Katurang kausa, ug wa na to mauspi. Nagsapot ko. Ug unta di na ni mahitabo og usap. Kay di ko gusto mawha mo na ako sa atong anak. Mick, parang may ulap sa aking mga paamping. swerte kayo ko ni Mick tigipangga og gisabot gyud ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sad gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan og buhian si Mick bisag unsa pay mahitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong mga higalan kaagi ni Clara nga Cebu City uban sa awit nga yang pangayo nga nagulahan duyan. Ako ay duyan mo. Ang mga kaagi gibahatan ni duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista ang makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, payog pagtugtog sa awit ni Dayuhan, Jesus. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessa. Pero, Mike, doon na ako'y anak. Jessa, andam ko mudawat si mong kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di ka gid magmahal. Mike. Kung andam gyud siyang mudawat nimo, okay ra ko. Ingon man sad kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo ha. Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Oh, babe, uy. Kamaayo na ani, ah. Babe, salamat ha. Ngay mo kong isugot. Ay kabala ka. Kuhon makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka day? Yes! Sa ato ba? Maamahan na day ko. Oh, Mike. Oh, yes! Thank you, Lord! Ma, gutom na kayo ko. Asa naman ni si Mike, uy? Huwag gini siya maguna-una sa oras. Ma, di pa tamangaon. Gutom na kayo ko. Tulad na silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo oy, Jessa? Si Mike, manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na ng tawhan na, uy. Nagkatugkay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo, dako naman gani ng anak ninyo pero hangtod karon, wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo. Suma sa iyang gisaad. Ma. Si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na. Ay, gusto mo ka. Ba't kayong unyado ka na sa ko? Naunsa naman in taon ka, uy, Mike? Basta na pinahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla og maayo, imong mga anak din gabi inaghilaks ka gutom. Hilom lagit!
Kisag pa ko Dili nimo. ka mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Hmm? Mike! Recorded by Radio Mo TV. Kawa pa gud ayo ng tawhana. Biyain na, uy. Mahal magod ako siya, day. O sa pa, basin makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. O nang higayon pa mo sa tiliyang nabuhat na ako nga, nadapatan ko niya. Sa unsa man, maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ngon anak si Mike. Dili na mo iya kong pag-ilan niya. What if, ingon anak na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas, kay syempre, komportable naman kaayo sa nimo. Nanagod mo nagpuyo sa usa ka bay. Day, Ayaw kumpiyansa, ha? Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? day. Naunsa man ni si Mike, uy. Nagkadugay nagkawalam gini siya pakinakog sa mga bata. Ay, unsa may angay na kong buhaton na niyo, uy. Manrabaho na lang ka usa. Sa manarbaho? Ngano? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo? Dinis bay? Nga manarbaho man ka? Kaigo ramang gyud unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamang gani ka, dugay sa kay ka moabot kay mas giuna nimo imong inom kinamo nga imong pamilya. Dili! Uyo ra ka dinis bay. Di ka manarbaho. Ako ra! Pero Mike... Di lagi! Bago di ka ron. Di ka kasabuta. Mike... Biya na, day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wa gid mo makasaldayon. Pero day... Day, gamita imong utok, ha? Naamoy mga anak. Ayaw gipaswabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. Day... Milagro kayo ay kinapunduras bayan sa iyong natoga. Oh, cellphone pa rin niya? Asa mo kanya gibutang? Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text nga. Alas 2 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw yun kong tago-tago eh. Kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimusli. Unya karon nga mabdos nako. Dili na ka magparamdam nako. Ay, Ginoo ko. Saan to? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni? Paghilo ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae, ha? Buisit ka! Hayop ka! Hayop ka! Ano na lagi? Makamatang na itong mga silindrin. Ano? Mawa kasi mong gibuhat? Ang ira sa kapakawawan o tuos ka baga si mong naw! Hayop ka! Di sa puyo lagi. Puyo pa. Imo yung kong palaguto, ha? Ha? Muna gusto rin mo, di ba? Ha? Mike! Ayaw! Sige! Saligan! Abang! Ayaw! Kawan mo! Mike! Ayaw!
Salamat na lang kang naluwas pa ka. Dili mo ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike, kaya mo gamit man da ito. Kunya wala kay kalibutan. Ha, mayo rasang napriso to, eh. Maluoy lang ko sa among anak. Ang angay ni mong buhaton, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa imong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay, Kung nag-iisa at nalulung ng karamay. nagkabuhag yun mi ni Mike. Ug tungod atong hitaboa, napriso siya. Kaya na nakasumbong nga mogamit sa day siya ginadili nga droga. Maod ay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab na gyud siya, dili na ko mobalik pa. Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka na mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan. Jesus. Ang mong kaagi, tibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakap. Yudres lang nining panamanon, handumanan sa usakap with Carol, Orimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Waka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtanina. I love you, Ina. Jolito, Ang tinuod, duga naman ko nakagusto nimo, pero karon ako makahigayon og sulti nimo ini. mao ba? May chance ka ako. Dili pa ka na ako matubaglit. Ako panahon-naon. Uy, mao ba? Nanguyab day ni Mas Jolito? Ote, Ay niya, ima nagisugod. wa pati uy. Nga naman. Nagduduha pa man kuti uy. Nga naman, dili ka ganahan niya. Oh, okay naman si Jolito, te. Buotan man siya. Oh, kung ganahan ka niya, nga no pantusan pa man nimo ang tao. Sugta na lang na. Tinuod, Ina? Imo na kong gisugot. O, Jolito. Uyab na ta. Yes! Salamat kayo, ha? Salamat kayo, Ina, nga uwa ko nimo pantusag dugay. Basta kay isaad lang gid ha. Nga dili ko nimo binuangan. Promise na ko nimo, En. Nga ikaw lagi ang akong mahalon, ug wa nilain pa. Salamat, Jol. Oh, Jol. Ganun kitamang ko nimo dinhi. Magunsa man ta dinhi. Ani na ko masukod kung tinuod ka bagyo nga nahigugman ako, En. Jolito. En, Jol, ayaw. Mahadlok ko. usa may mong kadlukan. Mamaptuso niya ko. Nga nung mahadlok man ka. Nga di man ka nakupasagdan kung mumabdos ka. Basta ha. O lagi, pasagdi lang ko sa kabuhatan, okay? Ina. Ina.
una-una man intawon ka, uy. Walang gina mo kapugni ang among kaugalingon, te. Unya-unsaon naman lang kung mamabdos ka. Niingon man si Julito, te, nga dili ko na niya pasagtan. Maayo lang unta. Wa naman ko riklaha. Kuyawan ko inida. Magpalit ko finansitas. Aron ako ni maklaro. Ara, positive. Mabdos ko. Recorded by Radio Mo TV. Mahinoon nga mabdus ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Uy. Kay mahimo na kong amahan. Unya, unsa may plano nimo ining atong kahimtang karon? Maglibil lang una ta. Ha? Mag-live-in? Maglibil lang una ta. Unya na lang ta magpakasal kung makatigom na ko. Unsa man, okay ra nimo nga magtigom lang una ta. Wa ko'y mahimo. Kini naman eh. Mabdos naman ko. Sige day. Kay mangita kog atong kapuyan. Naunsa man ka? Nanghupaw manggug ka. Nagunaw na lang ko sa atong kahimtang, day ba? Nga naman, day, dong. Gamay ram kayang silod din sa ato, day. Nya, hapit na ba ka mga anak? Unsa man day plano nimo, dong? Mularga ko sa Manila, day. Ha? Imo kong biyaan, dong? Dili sa ingon nga biyaan. Mangita ko kayuhan ba kay hapit na biya ka mga anak. Namgo ko'y amigo nga iya kong dado sa Manila. Dong. Dong, unsa gud ni? Nagdahan naman lagi kagbag. Mularga namin sa Manila, day. Imo gid kong biyaan, dong. Kinahanglan nga ako ning buhaton, day. Kay para ni sa tong kaugmaon. Ug sa maabot sa natong anak. Dong. Sige, natira ko ha. Kay naghuwat na ako nga akong amigo. Kay Cebu pa ba mo agi. Ayaw ba kalibot pagpanawag na ako, ha? O day, amping din ha. Amping ipod ang umabot na tong anak. Ikaw, sad. Pag-amping dito. Sige, natira ko. Amping, dong. Mao day nga gool kinagnaong nimo. Kinilarga des Manila si Jolito. Ote. Ato siya dito manarbaho kay dako-dako man ang sweldo dito. Mausad lagi, uy. Hansaon manggod nga, gamay rin ang sweldo din sa ato. Ay nalagkul-kuol diha. Hunang-hunaan na lang nga para sa inyong kaayuhan ang gibuhat ni Jolito. Kumusta naman ka, dong? Okay na ko diri, day. Salamat din sa kwarta nga imong gipadadong, ha? Pero sa ganing ka mga anak, day. Karon sunod buwan, dong, mga anak na ko. Unsa man, mo pauli ka? O day, mupauli ko. Kay gusto na ko nga na ako ining panganak nimo. Bantay, ha? O lagi, promise na nako nimo. Ingon ka mo pauli ka. Nanganak naman lang ko, amang ka mo pauli. Sorry kayo, day, ha? Usaw manggod nga na busy mo sa trabaho. Sige lang, day. Kay kung magatigom na niya ako, mo pauli ko din sa ato. Bantay ka, ha? O lagi. Sige na, kay matrabaho pa ko.
Sige dong. Amping nga, ha? Huwag amping isa ng atong anak. I love you, Day. I love you too, dong. Naunsa man is Julito? Dili man mo tubag kung tawakan. Maayo ka ni message siya. Dili ko makatubag nimo kay busy ko sa trabaho. Busy day siya. Onya na lang kumukontak niya. Kumusta man si Jolito? Nanawag ra siya nimo? Wate. Kay busy pa sa trabaho. Awan si busy sa trabaho. Nga, nag-inom siya kauban sa mga barkada? Tinuod ka, te? Ha, o lagi. Kaya nag-post man sa Facebook yung barkada ng akong friend. Namakak sa Jolito ni mo. Unsa? Maayo kay imo nang gitubag. Pasensya na ka ha. Busy lang yung ko sa trabaho. Pero lang gani, nagkandami sa mong mga gamit para ibaligya. Busy yung kay ko sa trabaho, Day. Busy sa trabaho? O busy sa tagay? Oo, si Tagay ba, uy? Nahibaw ko nga wa ka magtrabaho ron, Jol. Naa kasi mong mga barkada na kigiinom ka. Naunsa man in taon ka, uy? Mura makagway pamilya? Mura makagway anak? Magsige na malay hinoon kag tagay diha? Di ba na ka magpakabana diri namo? Tausam ka, uy. Gamay nga kalipay mo pa ng initan. Di ba kakon manggod ka? Paingon-ingon pa ka nga busy kas trabaho pero ang tinuod di ay busy kas tagay. Dili na ko makaagwantay ning imong batasan, Julito. Maayo pag magbuwag na lang ta. Ina. Akala ko ikaw ay ako sa Dili na nako makaya ang batasan nga gipakita ni Julito nako. Maong ako na lang gyud ang nibuhi sa among relasyon. Sa pagkakaron, naningkamot ko nga mabuhi nako ang akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalan, kaagi ni Ena, nga taga bye-bye lady. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadikulan, luha. Ang mong kaagi, gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kaya sa ingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglipot sa kakawit. I-address lang nining talamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag